Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus maingon ngadto sa katawhan, hinumdumi kini, wala pa'y tao nga sama ni Juan nga magbubunyag. Apan ang labing iwit sa gingharian sa langit, labaw pa kaniya. Sukad sa pagwali ni Juan, hangtod karon, ang gingharian sa langit nahiagom sa mga mapintas nga pag-atake, ug ang mapintas nga mga tao nanlimbasog sa pag-agaw niini. Ang tanang propeta ug ang balaod ni Moises hangtod sa panahon ni Juan naghisgot mahitungod sa gingharian, ug kun buot kamo motuo sa ilang mensahe, si Juan mao si Elias kansang pag-anhi gitagna busa pamati kun may dalunggan kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa atong unang pagbasa, naghisgot dinhi si Propeta Isaías nga ayaw kahadlok. Ang Israel giingna niya ayaw gyud kahadlok, kay ang tanang butang mahimo ra gyud sa Ginoo. Ang ato lang yung buhaton, magsige lang gyud ta og sunod sa Ginoo og tuman sa iyang kabubuton. Matod pagay niya diri, bisag murara kag ud huyang kaayo, pero gamiton ti ka aron mahimong giok, hait, duhay suwab nga espada, imong giukon o dugmokon ang kabukiran. Grabe ka ligon unya ang isaad sa Ginoo. Muna sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ta, ang Ginoo maayo og maluluyon, dugay nga masuko og puno sa kaayo. Kani manggong tao nga dali kayong masuko, mauna ang mga tao nga iyang ipamugos ang iyang kaugalingon. Kung ang atong kaugalingon atong ipamugos, masuko ta, ug anha na ta diha mapildi. Dinis kalibutan agi na panultihon, pildi yung maglagot. No na ay yung kalagot. Yang anong di man ta maglagot? Kay nisalig man tas Ginoo. Kung pananglitan, daog-daogon ta. Igo ra man tang moingon, sagdi lang, ang Ginoo ray mobaos ana niya. Ang Ginoo ra say mobawi aning ako karong kahimtang. Sa atong kasinatian, ako sa akong kasinatian sad, kamo mao sa tingali, di na gid na bag-o nato na kining tao nga daog-daogon mao gid nay mo sikat, mao pa gid nay mo mahimong gamhanan sa umaabot. Si Moises gidaog-daog, nahimong leader sa katawhan sa Israel. Si Jose na anak ni Jacob gidaog-daog sa iyang napo ka mga igsoon, nahimong gobernador sa Egypt. Si David gidaog-daog sa iyang mga igsoon, wa gani siya ipresentar isip kandidato sa pagkahari aron anwintan maoy gihimong hari sa Israel. Si Jesus gidaog-daog, gilansang pa sa krus, pero nahimong hari sa tanang mga hari, Ginoo sa tanang Ginoo. Ingon ana gid na ang pattern dinhis kalibutan. Muna kining Ginoo nga gihisgutan dinhi sa atong Ebanghelyo, gisangyaw kini ni Juan nga magbubunyag. Si Juan nga magbubunyag ni sikat kay siya nga lig-on kay iyang mga pulong, ug ang mga tao sa una nagtan-aw niya nga siya na ang manluluwas. Pero si Juan nga magbubunyag nga tinuod yung mensaheros Ginoo, ningon siya, dili gani ko takos nga mutangtang sa higot
sa iyang sandalyas. Pasabot ani nga ang tao di ay nga nagsalig sa Ginoo dili gyud mangangkon nga siya maoy gamhanan bisan pa man og nanggawas na diha niya ang talagsaong mga gahom. Karabang makahibaw gyud ta ba nga dili gyud kita maoy tag-iya sa tanan. Giko na be, pangutan ako no ng imong tupad nimo dinhi simbahan og tupad nimo des inyo ing nangangkon ka ng imong butang, kanang imong kwarta, kanang imong sakyanan, imong yuta, musugod gani kag pangangkon kana patay gyud ka diha. Mao na dinhi sa atong gisaulog karon si San Juan sa cross or Saint John of the Cross, kuyog ni Santa Teresa of Avila. Unsa may ilang gipromote? Prayer, ampo, kay maunay atong pagpakighiusas Ginoo. Ang ikaduha, ang paghigugma sa cross. Munang gitawag siya Saint John of the Cross. Kay si San Juan sa cross, usas iyang mga libro nga gisuwat kanang gitawag og The Dark Night of the Soul. Kana bang ang ato kunong kalag mubati na sa kasakit nga murag wa nay katapusan, ya wala na sa gid siya'y possibility nga matapos pa, mao kuno ng panahona nga ang Ginoo midala nato sa taas nga level sa atong kabalaan og union with Him. Nya matapos raman gid na kuno ang atong pagantos, so unsa may role? Go through the pain without complain. Unsa may naa nato? Faith. Matod pa ni Saint John of the Cross, agi lang anang ngit-ngit kaing lugar bisag wa na kay nakita, kay ang Ginoo muhatag raw niya nimo sa kahayag. Nya mas nindot nang moagi kag portig yung ngit-ngita kay maka-appreciate ka bisan ang gamay nga glimpse sa kahayag. Kasuway na ba mo ka nang musod mog langob? Langob ba? Wa pa mo kasuway. Panood niya mo. Sige lang, dili lang tingali langob. Sod mo anang nitso kana na sa menteryo nya si Rad-e. Purtingit-ngita na. Nyag naalay gamay kayo nga hayag, maka-appreciate gyud ka kay ngano man muhatag magid siya og maximum nga light or danag. Si daguhoy ko no, tong dito mis Bohol, na ato'y langob dito nga mao kuno to'y gipuy ang daguhoy, laong kay ngadto di gid siya masakpan. Nya unsa may gihimong suga ni daguhoy dito, aninipot o kaha kanang murag kanabang kwakdop may tawag na mo ana, musiga man siya inigngit-ngit, mao iyang gihimong suga. Kay kun katong among suga nga gida dito katong flashlight og pagmon siya, di na jud kakakita bisag tuslokon pa imong mata di kakakita, bisan imong pad anaon nimo di kakakita, pero naay gamayng suga sama ng aninipot mudanag na siya. Unsa may pasabot ani, kung gusto tang maka-appreciate sa tanang grasyang gihatag sa Ginoo nato, kinahanglan mo dawat sad ta nga we are nothing. Nya pinaagi ni ana mahimotang labing dako. Muna ni hisgot si Jesus diri, sikat man si Juan, pero ang labing iwit sa gingharian sa langit labaw pa kay ni Juan. Naghisgot siya sa iyang kaugalingon kay ikumparar siya sa mga anghel sa langit. Si Jesus nahimong labing iwit na tao lang gud sa pasungan, wa ka eskwela, porting pobriha, gilansang pagyud sa cross, pero ang resulta nahimo siyang King of Kings and Lord of Lords. So kining ato mga problema, kining ato mga kaguol, bunga ni sa atong pagsigi og pamugos nga mawagtang ang pagantos. Unsa man gyud labing nindot nga solusyon, matud pa ni Saint John of the Cross, go through the pain without complaint. Sige, lingay mong tupad. Nasugod karon mangita na tag pagantos. Ana. Ato na ning antuson, apil na ning atong naong, hasta sa ning atong lawas, hasta sa ning atong silingan o kuyog na tos balay. Mauna ni siya ang mga pagantos. Nya ka ang taong magantos, masantos. Ang taong magantos,
maligon, ang taong magantos, mulambo, ug babalaan.